Hi guys, good morning. Uy, gito ba yun? Ko. Good morning guys. Magpakaon ko sa ko ang mga miming guys. Pero ako ipakaon sila stock food. Kay, ay, tabong kamera doon. Ay, day. Kaya bala ko guys, lingaw na ni sila cat food. Muna nga. Ako ipakaon sila ron is cat food. Dara. Pero sulpon mo kaon sa cat food. Kaya pag-atang dira. Dara oh. Wak. Pero sila. Kaya ulan na po. Na klaro kay lubot ni muwak. O gimang kuan. Pipi. Na guys. Ilang pamahaw is cat food. Ulit manguning cat food guys. Kaya dugay na sila gutom ng cat food. Ano nga? O Rosel, kao na. Nabusog ba ko inday Rosel? Di siya makaon. Karon akong mga doggy dogs, pakanon na nako. Sa pamahaw. Dali na, mga na to, day. Dodong. Alin na, kaon na ta. Uy, nga naman na. Diyos ko, Lord. Ilagyo, okay, para di mag-away. Sweatpant. Hi! Okay. Ang grip, natangtang na. Nakuha na. Gabok. Gabok na, guys. Pagilan mo ko ng baba, dong. Ano man na? Kanan natin ako mga anak-anakin. Kaya sa na oras. Pamahaw nila guys. Kaya dahigda ako guys. Kapoy. Kaya ko kagabi iukuan guys. Kanang laba as in. Kapoy. Kaya ko si Ijod. Darede. Para maklaro kung naon. Lagi lang nadagod ka na imong baba ron na. Kuan ako. Kita tong virginity. Kaon na si Dodong Amay. Si Dodong Amay. Yung ano, naog na siya. Tong virginity mo, naog man sa ninaan. Akong mga mining na lingaw kay sa cat food. Kaon na sila cat food guys. Ganan po kung cat food ang ipakaon sila guys. Kay dali ra kaayo ibutang naman. Di na masigig timpla-timpla. Ulan na po do. Daga ulan. Ang ulan walay undang. Even pa kayong rice. Layupan.
Isa-isa. Si Bots kay arte man kay na. Ito pagkaon na kapayas sa tanan. Kana si Bots guys. Dili na siya mukhaon, balik-balik ang iyang sudan. Si Bots guys, sa kaarte niya, dili na mukhaon kung balik-balik ang sudan, kinahanglan nga alternate na yung sudan guys. Ba't na lang ang Bots eh? Nag-inarte man. Nag-inarte eh, akong Botsing. Akong kapayas. Ilang sudan gud ka guys kay kapayas katong luto na ko kagabi kay katong nagluto ko tong una. Daghan kay silang nakaon na hurot ilang rice way mumho. Lutuan na pa na ko sila kapayas guys. Ngano man na dagal? Normal karon ha. Sabtano jud kay ni siya nagdagol ani butbab sa gula hilap tim. Unang masuko na si Bots niya. Wala taon siya ni Bots. Hoy! Napay duha o gaaway. Wait lang Bots. Kaon karon Bots ha. Wait lang. Kaon karon Bots. O, naghukay naman si Mami Bots. Wait lang Bots. Dodong. Ano sa mga nga matamlay man ka? Inon-una. Ako man hindi po ang gabi sa bawan. Ay! Ako sana ihatag ni Bots guys. Wala Dan Uy! Miki! Pinaasi ko ang piring. Piring! Ali, piring oh. Kapod din yung pagkaon. Piring! Kaon ka dahil? Kaon ka? Ano si Daddy? Napot na akong banana guys. Ara oh. Aka na siya mo parking. Wala na siya kaparkingan diha kay kuan. Parkingan kay kanang naisakinan dira usa nagparking. Dili na magsigikuan diha. Kay mga una mo. Walo sila guys, naabot ilang amahan. Dili na sila mahimutang. Ikuha tagsudan isa. Para sa ibabaw silang plato. Para lang may ilang mamati kay naisudan. Nagabi guys kay ilang sudan kanang kapayas. Nahurot ilang pagkaon guys. Wala na bisag mumuhay nabilin. Ay next laki na maon gyud. Oy!
Nalipay sila guys. Pinabot ilang daddy guys. Nabot ilang amahan. Oh, dara oh, dudong, dagol. Dudong gamay, inday, dali. Dala ninyo ha. Oh, naman lagi ka diyan nag-parking. Magkaon na, inday. Lagi ka diyan nag-park. Ay, wala na nag-park dira. Nakabantay mo ko din mo, napagad dito. Wala ko kabantay, lakaw na. Magkaon na, day. Uy, nasiban na. Anong di man ka mukhaon, day? Sindi na. Tuan, nagbinago. Oh! So, ikaw day ha, kay uwi na kay Krista na kalibutan. Yan ngayon. Saan? Uwi kayo oh. Kapilingon, bagod ni mo day. Mampas mo, juga na imong istal day. Gara jod, ay jugaon. Mukhaon, pas mo, juga. Ako. Oh, gani, nahulog ang galon. Paabot pa siya ng amahan, guys. Paabot pa na siyang amahan, musulod, guys. Hindi na ka doon. Hindi na ka? Tanga ito na po, ani. Adapted. Adapted, kay gigutom na po ito si adapted. No, no. Dan awa. Pagkasirap. Dala ng platong boss na yun. Kasi hindi, wala yung taon. Dahil ba na, giingat ako, napalos na. Ilong dong, dagol, ilong. Napakaon ni George Gibiga. Oo. Gandong big boss. Ano man, wala. Uy, sugantiyan. Nalimtan yung pagkaon. Hindi na ako na malimtan. Kaya luwi kina. Kaya dili na rin ba na nila pakalaan. Hindi na. Hindi, pilingin kayo, dili mo kaon. O naray mo, asa to?
Oh, gikaon ni Rosin. Ay. Mga piniling naman ko kiday. Belum dia pada waktu pada yang belum naman. Nono! Na, nagpiniling jud siya. Kinsa si. Hindi. Wala ra ba ni gi ako mapanos ni. Ay kuan gud ako ang gi kuan ani gi. Sabaw inununan. Sabuan ako aning utang. Ali day ma. Ami ayo day ami day. Ali day. Day. Protein si Inday lami ka sagbaong na mo. What? Dara Nam. Nagigit siya mukha o tige. Banos mo gud ito. May kanadi. Nagkaon na sa niya. Tumon. Mikaon, rakagutom munday. Then she has that today, huh? Already hours ito Sunday. Dudong suksok ito, kikibalo siya na ipan. Nabili, dulo. Champion ka. Champion ka niya. Kasi dulo, championship. Tapo mo na sa... Ano raman? Kani si champion, ano mo? Naskat lagi si champion. Mukhaon man sa pagkaan inday. Ita. Isa ka na, kaya hatan ako ng pagkaon inday. Pagkaon na siya. Dara. Paano ka ta? Kaya gigutom na ka? Ang kapagbuhan mo ba? Dahil, bakit hindi ka magkain ko? Give me a reason for one reason. Kapan gaw yung di? Kikibot tayo, panig ikaw. Patay ka dudong. Dahil, ikan awan siya pangilok. Okay, lapti daw, limpas ka ron. Nagtilay-tilay. Katatatawa ko sa inday ka. Nagtilay. Ano na, hindi ito, di pa ibog na ni mo? Dako, mugay. Gamay nagla. Slice it. Ano ba? O diya, ang manakag. Hindi ako pinagilat tino. Pasok ka doon kung mama doon. Mama, naroon ni pagkatno rumah. Gamot sa bungkol, mayroon kayo. Na, ano? Awas sa basik. Buwan. Ano lang? Kapali. Anak si Maya. Nanti pagpasok, sino sa balay doon, kung nakula sa balay, ayaw dito sa bida, ayaw pag mga Naasibig ko sa gawas ga. Wala ko ba sa isugat sa kuwa? Kuan lang ni kam. Uy, mga silang sabi. But anak nila.
Ito ginanap doon ko ano kay. La, sana. Ga. Si boss nga arin sa na ko dito. Sige ila na po nang kuan ipang pasok diha. Hulog na po ng mga botelya diha. Birthday. Bad. Lagi ka exhibit so. Ay, si doon kamay. Wala ka binigpan dong? Ha? Wala di binigpan. Ang sino po gani, mga hulog na po ng mga botelya di. Panganon naman sa mga irok ng botelya. No. Mahulog ng mga botelya na ipagpasok na ilang magsindi ya. Bitag din sa 5. Wala man na sila ng hipos doon diha. Maabot ba to si Romeo? Guys, pag-ano na to si Adapted, guys. Very. Ito na. Wala ning gawas. Nakita ni mo si Kuan, May? Boss? Dili ka to si Kuan, Adapted. Wala diya. Haba. Karena ito talaga, ulan-ulan, manimay. Ang sao man na ito ni paghala itong Kuan, May. Si Adapted, oh. Ano, guys. Kaon na. Si Big Boss gahulat. Maya na Big Boss, ha. Kain ka, Maya. Kain. Big Boss. May. Ambitong kainday may butangi gamay kay koy hatag Big Boss. Gamay lang. Ibutang sa plato isa. Kain. Nag-ulan na. Alik dire George. George. Dire George. Big Boss oh. Yan kalau Big Boss. Ara oh dara George. George. Na Big Boss guys kain. Kain na si Big Boss na. Nara George ang si George oy nga matuyok man nga na siya iya ha. Dara. Ana may yung plato guys pero mukaon siya. Ano man ka Diyos naniwang man ka. Si Big Boss. Dili na ukdak sayang. Kaog daghan ay pag gamay-gamay kaon. George, dali. Si George ay nga. Dali oh. Ay, anak, dali. Dali. Dali, udah. Lumay lagi ko ni George. Unsa ka ni si George na yaya, gilantan sa ni si George may ba? Oh, di kay mukaon. Ay mo nagtambal. Tagaay ko begamay lang. Kay kung ano ipainom. O kanang brown kay panghilanat na kanang kuan. Imi shake og maayo. Kaon. Agohoy. Nara. Gamay lagi kaon gatimi-timi ra siya.
Dugaan na po ano malipong si George ani. Adi George, sino tagtambal George kay gana imo George silanat na George. Nagpaulan-ulan siguro ka George. Ayaw nagilapting cellphone minion. Ang dara. Bebe baba be. Hinay lang kay matukan. Dara painom tambal si George guys kay murag gilantan ni bataan ni. Kay kang George na. Ay, Jesus Christ. Hurot na. Ang taon na yun. Agoy na usik. George, aman ka, George? Si Big Boss na ning tiwas. Kaya wala na siya ning kaon. Ay, mamimasa. Ramang kuyak sulod ron. Bakit kay sayang. Ubos kay sayang pag hindi maubos. Oh, sayang yung kanin. Ubos. Ubos. Bakit hindi ubos? Ano yan, busog na ni si Big Boss. Agaman din nakaon good. Nawa, naging kaon siya. Hurot. Wa gihurot ni Big Boss. Iana ako na dito. Kumana guys, sila og pangaon ang adapted sa gawas. Ang ubang plato sa ero may nahugasan na kang kuan. Ano yung sunod? Ang kang kuan ba katong ida kong ero. Ano ito? Nahugasan na. Managkaon guys ang mga adapted. Nagpalit ay sila tanmay. Nagpalit ang tanmay. Sino ba kid? Sila na. Atang kita inom ni Monic George at itong itang initubig. At ganito doon na. Nagao. Nagikaon ganin ni Boots ang sobra. Sa injection naman na si Bot. Injeksyonan na si Kuan May. Si George May. Kaya ang ending anak May. Di rin na sa tuwa May. Kaya di nila pa Kuan May. Di na semua si George guys. Yung George guys, iabulis. Hindi sa taayot, sabi iabulis mo. Wala na ni salad. Ito mo nagpasan kayo. Ang dagong itong syringe. Tara oh. Kasi may ibutang na rana. Kaniyaw. Puso ng tigari. Maong pa sa ulam ng tiguang ang liwat niya. Abog kayo, masud sa ilong.
ga ay. Kani gyud ang uling no pag musulod sa ilong kay grabe ka ba. Makasakit ba? Makasakit ba? Sakit sa ilong. Humuay na rin, no? Ha? Saan mo siguro ito humuay na? Lagi niya, palito nagbarato. World War IV. Dali so. Ano yung tapos bigas? Sa trapo. Yung tapon mo na eh. Naninan na pag abot ni mo. Butang na ko diha. Humanatot pang hugas, mga ano ta? Mga silig, ipangbungkag sa mga amaw. So guys, mga on naming banana guys. So dirira tataman guys. Salamat sa nag-subscribe sa ko ang YouTube channel. Sa nag-like, follow, share sa akong Facebook page, Facebook account, TikTok, Reels. Thank you everyone. Amping tang tanan. I love you all. God bless. Blade.